The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God, having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom the whole building, being joined together, grows into a holy temple in the Lord, in whom you also are being built together for a dwelling place of God in the Spirit. Ephesians 2:19-22. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another, love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil, or reviling for reviling, but on the contrary blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. 1 Peter 3:8-9. For where 2 or 3 are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him? Up to 7 times? Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. Matthew 18:20-22. You call me teacher and Lord, and you say, well, for so I am. If I then, your Lord and teacher, have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. For I have given you an example, that you should do as I have done to you. Most assuredly I say to you, a servant is not greater than his master, nor is he who is sent greater than he who sent him. If you know these things, blessed are you if you do them. John 13:13-17. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Kaya dili kita makasabot, dili kita matudluan sa Espiritu Santo sa kamatuoran kung anaay hipi pa diha nga mga salasa. Gitawag na itong mga personal sins. Kaya kini mahimo lamang babag sa atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, we are mandated to use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. Anong kita mahibalik sa atong pagkigambitay sa Dios o kita mapunan usab sa Espiritu Santo. Therefore, gikinahanglan sa pagsunod ni ining 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, dawata siya nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-aampo ta agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray.
Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Imo kaming lugwayan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi hangtod ning higayon at timailhan kini nga ang imong plano sa among kinabuhi padayon pa pinagi sa imong grasya. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Ining adlaw, salamat nga imo kami gidala dinhi sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki, mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na sa atong pagdupot niya atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in life and in the next. How to be a winner in this life and in the next. Unsaon na to pagkahimong mananaog nining kinabuhia o didto sa sunod nga kinabuhi. So mao kini atong giduputan. Taud-taud na gyud og mao na nga ayaw gyud palta sa atong pagpadayon nini kay sumpay-sumpay man ning atong pagtuon nini pagtuki nini. Okay. Now ato namang ni sayran ingon nga mga magtotoo. Now I'm referring this to us believers. O kung ikaw dili pa magtotoo, ang imong angay buhaton maong pagpadayon sa pag-maintain maintain your humility, ang imong pagkamapaubsanon ngadto sa otoridad. Dili kini nagasulti mo otoridad kundi ang Dios Espiritu Santo nga mo'y magtutudlo sa kamatuoran. So mo na nga karon is presume nga may gamit na ka sa recovery technique sa 1 John 1:9 busa nahiuli na sadta ngadto sa pakigambitay sa Dios ug nga kita napunan usab sa Espiritu Santo busa andam na kita karon sa pagpadayon sa pagtuki niining mga pipila ka mga punto sa doktrina nga atong dugang sa unsa nay nagpundo diha sa atong kasing-kasing sa atong kalag. So okay, ato nang nasayran nga ingon nga mga magtotoo, our life is Bible doctrine, right? Mao na ni atong kinabuhi. Kung buot kita nga mahimong tataw, buhi, klaro, tinaw si Ginoong Kristo sa atong kinabuhi, then by this time klaro na gyud si Ginoong Kristo sa iyang pagkabuhi sa atong kinabuhi. Okay? Aniya man siya nagapuyo sa atong kinabuhi. So mo na nga padayon kita sa adlaw-adlaw na itong kining gitawag na itong spiritual momentum aron sa ingon niya na makakabot kita sa atong main objective, main goal, ingon nga mga Kristohanon nga mao ang spiritual maturity, which is the capacity stage. So sa diha nga mahunong ta sa atong spiritual momentum gumikan sa unsa may makapahunong sa atong buhat og sala, pagtugot sa kinaiyang magasasalas, pagdumala sa atong kinabuhi, then may gawas kita sa operational divine dynasty. Naibaw naman ta niya na. Kung sa diha nga may gawas ta sa spiritual life nato dito sa operational divine dynasty, then tuata mo diretso kita dito sa CD1 o CD2 ngayahan ni Satanas, Cosmic Dynasty 1, which is hatred complex, o CD2
which is the arrogance. Excuse me. Ang CD1 is arrogance complex. Ang CD2 mo'y hatred complex. So, magtabok-tabok na lang kadiha kung tuwa na kas gawas. You see? Ugwa ka magapuyo sa imong tukmang puloy-anan, which is the operational divine dynasphere. You see? Ato na lang bilin sa iyo ng divine dynasphere nga dapit kini nga may gahom sa Dios. Divine dynasphere. So mo na nga kung magasalata dito tas gawas. Okay? O di na ta makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. We cannot execute God's protocol plan for our life. We are kanang ingnon ta deprived na karon sa atong execution. Di na ta maka-execute. So, in fact, under the discipline na kita sa Dios, kay to naman ta, nahigawas naman ta sa pagkikamit sa Dios. So, mao na nga, sa diha nga tuwa na ta sa gawas, life would be boring na. Boring. Wa na ang thrill, wa na ang excitement, wala nang kulba-hinam, kanang mabulokon, kulba-hinam nga pagkinabuhi nga espirituhanon, spiritual life, which is eusebia sa Grigong pulong, godliness. You see? O na nga, gitawag na kag invisible hero. Ano mo, nahimo ka ng pivot. Di ba? Itong gisgutan naman na kagahapon, pivot. Mo na og sa yung pagkasulti sa itong Bisaya, yung pagkasulti, muragod nagi tandi ka nagbisagra. Nakita ka mag-unsay bisagra. Mo na gunit, maghawid sa unsay nga naning pultahan baron. Mo na ibisagra nga mo gunit niya na. Mo kapaligon niya na. So, ikaw nga spiritually mature na nga Kristohanon, you are compared to a pivot. So, you are the pivot of this country. You see? You are a pivot in your company ba o sa imong gitrabahoan o sa imong hugbong baron o sa parehang mga grupo. Now, so boring na. Kay, ito naman kasgawas. Ang imong kinabuhi na usab. So, a believer's life is boring if kanang ito kasgawas o di naman ang kanang ang imong nagong lifestyle na usab na kung ito na kasgawas. Kaniadto nagaagad lang ka sa grasya sa Dios. Karon maningkamot na ka, manimbasog ka na, kay unsa. Murag na ipagkahawang na sa imong kinabuhi. Nakasabot ka ba? Ining akong gipanggamit nga mga Binisaya. Na ipagkahawang na. Something is missing now, of course. A big thing is missing. Kaya naman ka magapuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasphere. Life for you now is boring. Kaya na carnal ka naman. So, you do all the work. Kamot ka na. And you do not allow God to do for you. You see? Nga mao man na ang patakaran sa grasya. Ibaw naman ta nga ang grasya mo ay palisi sa Dios. Iyahang Satanas unsa may iyang palisi, evil. So you are now influenced by evil. Sa dihang tuwa na ka sa mga dapit nga gigamhan ni Satanas. Nagkasabot ka ba? So sabtag gina. Now, kitang mga magtutuo, of course, pahinumduman ta kanunay nga. In fact, ang Biblia nag-iingon nga, always give thanks in everything. In everything give thanks. Pasalamat sa tanan ngadto sa Dios.
bisan ganin ang imong kinabuhi. Pasalamati ang Dios nga lugway pa ang imong kinabuhi, gipadayon pa, extended pa. Kaya wa pa mohuman niya tuyo sa imong kinabuhi. So sa diha nga tuwa naman kalagis gawas, so carnal ka na, under the discipline ka na sa Dios, di ba? Now kung naananing mga pagpiit nimo, pit-on naman yung ka, kay nakasala naman ka, disiplinahon, pantunon, kanang latuson man yung ka sa Dios. Okay? So naibaw naman ka sa tulo ka level of God's divine discipline. Number 1, warning. Number 2, intensive. And number 3, maximum. So mo na nga, kung na gani ka ng mga pressure na diyan nimo kay mo naman ay pagpanton naman na nimo, ayaw ka react, ayaw sinta. Of course, kung negatibo ka mo sinta gyud ka. Apan magpositibo gani ka sa pulong sa Dios, pagtuon niini, dili ka mo sinta. Relax ra ka. Igo lang kang mo tubag. You just respond with the use of God's word nga naa na diha sa imong kalag. So sabtag yun na. So kadtong na may mga magtotoo, no? Dili man ikipagdaot nila, we don't have the right to do that. Ambot pa sa bot, atong gipakita lang nimo nga mao gini ang tinuod nga kahimtang sa pipila o di kay pipila, kadaghanan sa mga magtotoo nga nagdahom sila o ang ilang pagkinabuhi kanang nasibo na sa plano sa Dios. Ang tinuod wala man. They just presume. That is kanang hypocrisy mo nagiingon sa pulong sa Dios. Manang uban diha nga kadahom sila espirituhanon pa kunuhay sila, mo overact na sila. Mag-overacting ba ngayon sila, praise the Lord without the right any right thinking. No. It's true, tinuod, there are instances sa atong kinabuhi nga makurat kita by any crisis or disaster. Mabot man yun na. Ayaw, dili ni kapaghandlok ni mo, mo ni ang atong nakatunan, kinibungan sa pagtuon sa makuti, pagtuon sa pulong sa Dios nga pakuratan ta every now and then sa Dios. Natingali crisis, disaster, but kung naa kay pulong sa Dios diyan sa imong kalag, if you have doctrine, you are able to face niini mo katubang ka with boldness, with stability and courage and under pressure ka, you see. So ang pulong sa Dios makes you progressive in your spiritual life and nothing else. Manang hong giingon nimo di padugay. Bible doctrine, pulong sa Dios mao na atong kinabuhi. Mao na nga diha sa Pilipos 3:1 gi kanang patinawan gid nga finally, my brethren, matud pa sa maong bersikulo, rejoice in the Lord. Rejoice. Kaya kay pulong sa Dios nga natigom na diha sa imong kalag, ana kay kalipay, happiness. It is no trouble for me to write the same things to you again, and it is a safeguard for you, matud panining maong bersikulo. Na kay safeguard nga nagpasabot og security o protection. No, kinsa magyon nagsuwat ni ining Philippians 3:1? Si Pablo. Si Apostol Pablo. Mao nagsuwat ni ini. Paul here is writing for inculcation. Na kita nimo
Pag sinilsila yan, that is repetition, inculcation. Now, once you have God's happiness in your soul, nga imo na nang maangkon, giyon sa maniwa pag-angkon, kumikan sa imo pagpadayon, mapadinayunon, masigihon, makugihon, nimong pagtuon sa pulong sa Dios. You acquire that happiness, inner happiness sa Dios, in your soul. And you are now entering the stage of spiritual self-esteem. Hinumdum ka nitong spiritual self-esteem, usani sa kanang tulo ka mga spiritual skills, right? Ang una nini, spiritual self-esteem. Ang ikaduha, spiritual autonomy. O ang ikatulo, spiritual maturity. Now, kung balikon nga, there is no substitute to Bible doctrine inculcated nga nasilsil na yun diya sa imong kalag. Now, naibaw naman ka nga ang kalipay kanang inner happiness nga itong isgutan. Kalipay iyahan ni sa Diyos, okay? Happiness is related to grace orientation. May kalabutan kini sa imong grace orientation. Unsa may laingan sa grace orientation? Humility. You see? In fact, ang grace orientation is one of the 10 problem-solving devices, right? O tingali nagkalimot na ka. Usama na. Usana sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Nagisangkap sa Diyos kanato. Muna nga, Salmo 31:7, nagingon, I will rejoice and be happy in your grace. Now, perfect happiness, iyahan ni sa Diyos, hingpit. Perfect, dili ni matandog sa mga tao, kanang butang, o mga sirkumstansya, dili ni matandog. Perfect happiness is produced only, paminaw, produced only, sud diya sa operational divine sphere, executing the protocol plan of God. Ang perfect happiness, inner happiness, is dependent upon metabolized Bible doctrine. Diba nila? Pulong sa Diyos nga mong gitunan, nga ginaling na, o metabolize na sa balaang Espiritu Santo. Maura mang yun na. Kinahanglan ma-metabolize. Dili lang kay Allah daghan kag pulong sa Dios di apan wa man ma-metabolize. You know the process how the Holy Spirit metabolizes Bible doctrine that is that we have learned. Now, mangutan na ko nimo. Unsa may but pasabot ni ining holy? Ang pulong nga holy ba Dios nun? Now, a believer is holy when he is filled by God, the Holy Spirit, o siya nagatuman. He is executing the protocol plan of God. Mao na holy. Now, 1 Timothy 6:6, unsay gingon, but godliness with contentment is great gain. Na, ang godliness mo na itong gisugutan, holy. Kanang Diyos nun. Godliness with contentment is great gain. Tinod. Kanya versikulo 7 ug 8 nagingon, for we brought nothing into this world and we take nothing from it. At niya mo na. Mo bito itong hongi example ni mo nga. Di ay businessman magpapatigayon nga himalatyon ug iyang gipangutana ang iyang mga anak nga mo alirong sila sa iyang deathbed
Kaya nagtinga naman siya. Ug nangutan na dayon siya siyang mga anak nga diha. They were all present. Nangutan na siya, niya ba mong tanan? So tubag po mga anak, di ami tanan. We are all here. So now, sa may pangutan na po datong imalat yun. Ingon na siya, kinsa may nagbantay sa atong tindahan. You see? Nawili di ay siya sa iya kunong ganansya. Now, ang bersikulo 8 diya nag-ingon, but if we have food and shelter, we will be content with that. Gusto? Of course. Kontento yun na. Once ana ka ni ining inner happiness, plus H, you will be inevitably tested na diha. Kay andam naman ka nga pagasulayan. Once nga kita andam na, pagasulayan ta. Mao na gitawag og evidence testing. So, we cannot escape this niining evidence testing pagasulayan ta. Kay di man maprubahan nga lig-on na gyud ka, andam ni gyud ka kung you fail in that testing. You see? Mao na yung anha gyud maila. You see? So, tiwan itong 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So, kung kita mobiya na ning kalibutan na, ayaw ni kalimti. Sa diha, once we depart from this world, wala tayo madala anything with us. Wala. Nothing. Kasabot ka? Nada. Wala yun. Zero. Naalay usah. Unsa man ang usaha na imong mada. Paminaw. Ang imurang mada, inigbiya nimo ning kalibutan na kung ikaw magtotoo. Kung ikaw magtotoo nga nagatubo niya sa pulong sa Dios, nagatubo ang imong kalag, ang imurang mada, inigbiya nimo ning kalibutan na mao ang I hope na ibaw ka na sa tubag pulong sa Dios. The Word of God. Bible doctrine. Maura gyud imong mabaon. Mao na nga karon pangutanon tuntong kaugalingon. Naanda ba tay mga pulong sa Dios nini atong kalag? Unsa naman kahambuga, kalapda, katasa, kanang kalawma, how deep, how wide, how long. So, mao ka na nga itong pangutanon, itong kaugalingon. Now, akong balikon nga ang Pilipos 3:1, si Pablo nagahisgot bahin ni ining matang sa kalipay. Plus H. Okay? Mao na nga, gingon niya diha sa imperative mode, rapaning iyang sulti. Finally, my brethren, rejoice in the Lord. Imperative mode ni mando yun. Rejoice. Pag kalipay ka mo diha sa Ginoo. Now, this is one of the imperative modes diha sa pulong sa Dios. Diha sa King James Version. And kining nag-ingon kini diha sa King James Version. And it is a safeguard for you. Kanang it, mo na ang plus H. Inner happiness. Ang safeguard mo na imong panalipod o kasiguruhan. Protection and safety. Now, sa diha nga kining maong hingpit nga kalipay, imong maangkon, then by the way, okay, atong i-rephrase ka ng pagka
sultiha. If this perfect happiness cannot be reached by a believer, kung dili niya makabuot kini, mapanag-iya kini, it is impossible to experience it. Kasabot ka? Ako malikon. If this perfect happiness cannot be reached by a believer, it is impossible to experience it. Dili yan. Ang doktrina, pulong sa Dios, gikinahanglan nga ma-metabolize kini to really experience niining maong matang sa kanang sulod nun nga kalipay, perfect happiness, inner happiness. So, gikinahanglan nga masilsil ang doktrina. Masilsil has to be inculcated, pinagi sa pagunsa. Pagbalik-balik nining maong mga doktrina over and over and over and over again. Kapila na, balik-balik ka yun. Now, timan niya, kining maong matang sa kalipay, nga itong isgutan din eh. This kind of happiness that the Bible talks about, wa ni mag-aagad sa mga butang, sa mga tao, o mga sirkumstansya. Wa ni mag-aagad. This kind of happiness can solve your problem. Just imagine, nagakalipay ka na, lugangan pag yun nga, makasulbad sa imong suliran. In fact, it is a problem-solving device. So, it is your victory. It is your victory to possess this kind of happiness. So, ayaw kalimti na itong tulo ka spiritual skills. Kaya naman na masud sa spiritual adulthood nimo. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Na kining spiritual self-esteem, by the way, mauna ni sinugdanan o pagsugod sa imong pagkakontinto sa kinabuhi. This is the beginning of contentment in life. Inomdong ka ba niyan itong atong hisgutan usab nga penthouse, sa maning nakaibaw ba kung unsay tapangko kamo dihang mga kaedad nako o mga mas guwang-guwang patingali, ibaw mo kung unsay tapangko. Kini kung tapangko define nato ni in English o slanting roof, slanting roof for protection. Ni tapangko. Now, ang tapangko atong gitandi mao kanang inner happiness, kanang suludnon nga kalipay. Kay gimanduan mga magtuto, kitang mga magtuto gimanduan, of course mando na nga atong tukuron ang unsa dakbalay sa atong kalag, sa in English edification complex of the soul. Now, adunay 5 kini ka kanang ang 5. Ang nag-una gyud niini mao ang grace orientation, ang imong pagkahiluna na gyud sa grasya. Okay? Nga sa pagtan-aw nimo sa tanang mga kabtangan nining kalibutan na grasya, mao ni grace orientation na kanang anad na ka o na kining baid na ka bahintungod sa grasya tanan. So mao na unang ang ikaduha, ang imo ng pagka kanang agalon sa mga detalye sa kinabuhi. Ikaw agalon, dili ka ulipon. No, diferensya man ni ulipon ug agalon, sto. Kaniadto nga wa pa ka magtubo sa pulong sa Dios, wa pa kay kanang alamag sa mga kamatuoran, kay baby believer ka pa, ikaw may ulipon sa mga detalye sa kinabuhi. Ang pa sabot, wa kay kontrol. Ikaw mo i-control, gidumala nila. Nga, sayon ka, kuhito, palita na, palita to, palita. So, ulipon ka, you're a slave
to the details of life. Nagkaron, gimanduan kita sa Dios sa pagtukod niya ng ikaduhang ang nga dili na kaulipon, kinahanglan ikaw mo'y agalon. Nagkasabot ka? Nasamtag yun nga kung ipagpatinaw ni mo nini. Kaduhang ang na ikaw mahimong agalon sa imong pagtubo. Na ikatulo, gitawag nag-relax mental attitude. Hayahay na, hapsay na ang imong panguna-una. Kaya nga naman, you are free from any personal sin. Wala kay gitinir niya mga sala. Gidumta na nimo mga sala. Kasi, ludon ka nagsala. Ang labing tinuod niya na. Ato na lang ni usahin. Murag exaggerated niya itong pamuong din. Hiyapan mo lang paghatag og emphasia. So, mo na ikatulong ang ikaw pat, mo na ning tulo ka kategorya sa gugma. Ang gugma 1, gugma 2, o gugma 3. Ang gugma 1, kategory 1 love, mao kini ang imong gugma ngadto sa Dios. Okay? Mao gyud una ang Dios gyud. Ikaduha, mao ang gugma sa tukmang bana ngadto sa tukmang asawa. Or sa in English, nga love for right man, right woman. Mao ni ikaduhang matang sa gugma. Ang ikatulo, what do you think? Well, mao na ang ikatulo nga kategorya, love for all mankind. So, nakakuha ka. Category 1, love for God. Category 2, love for right man, right woman. Ikatulo, love for all mankind. So, mo na ikaupat nga ang now, ang ikalima, mo na ni itawag na ito og tapangko. Mo na ang penthouse. So, nasamtan ni mo. Mo ni ang edification complex of the soul nga atong gibinisaya ni nga dakbalay sa atong kalag. Okay? So, mo ni ang atong pagpatinaw ni mo. Okay. Niya ba'y pipila ka mga punto din nga akong dadon diyan nimo nga labi na sa mga bag-o, of course ikinahanglan nimo mahibaw-an gini bag-o ka pang naluwas o kanang tingali dili ka paluwas, paminawi lang ni mga pipila ka punto akong dadon nimo. Tingali mangutana ka karon. How do we know nga tinuod gyud tang luwas? Okay. Ato ipatinaw nimo ni. Unsa man to pagka sayon gyud nga tinuod gyud ta nga nataw na pag-usab nga mga Kristiyano born again. Tungod ba kay may kanang sana may abanti dito sa unahan, we came forward, tingali naka-attender kag evangelistic rally o imong unsa halad ng imong kaugalingon sa pagtuo kang Hesus Kristo nga imong manluluwas, mo ba? Is that the only thing nga imong nabuhat, or is it the primary thing that you had done sa imong kinabuhi? Or unsa man gyud, what is it that's taking place sa imong kinabuhi, sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi? Naabay ubang mga butang sa imong kinabuhi nga makapasiguro nimo beyond any shadow of doubt nga ikaw tinuod gyud nga nahimong anak sa Dios? Now, niay labing hinungdanong pangutana. Would God say that you had truly been born again? Musulti ba gyud ang Dios? O would God say
nga ikaw tinuod gyud nga usa sa iyang mga anak, nga you had been redeemed by Him, luwas ka na, nga you have been adopted by Him, and that ikaw na himo ng bahin sa iyang panimalay? What is it nga gisulti sa Dios diha sa balaang kasulatan nga mao ni ingnon ta timailhan, marks sa mga kinaiya sa tinuod gyud nga anak sa Dios? Unsa man pagsulti sa Dios? What a real Christian thinks, una, how a real Christian acts, sa niya kanang pagpanglihok, what are their characteristics sa may mga kinaiya. So ay pagpangutanay mo kaugalingon. Siguro bagyog ko 100% bagyog kong siguro nga ako nahimong tinuod nga tao pag-usab nga magtutuo na. No, samtag yun dinhi. Nga, of course, dili man atong tuyo nga it's not specifically to try to get you to doubt your salvation. Dili man atong tuyo. Ato lang ninggi pahimutang so that everyone who hears this would walk away and would say, are you kidding me? I don't know who is saved. Wa kay bokin sa luwas. Wa ko kay baw kanang luwas ba siya? Wa ko kay baw what's going on? Unsa nahitabo? I don't know. Unsa gyud ang tinuod. See? Now, usara gyud ang imong tutukan ini. Saad sa Dios, human ka mutuo kang Ginoong Kristo, luwas ka na. Ang kaluwasan may tabo lamang makausa. Di man nina. Salvation only occurs once, and it is once and for all. Now, wa ko'y duda nga kamong nagpaminaw nga usahay mo dili ka siguro. Wa ko'y duda. Wa ko'y duda nga di mo luwas. Luwas mo. You see? So, mo na nga ang uban ko kay mo ingon sila, wa man ko'y nakita nga Kristohano nako. Mo maghihapon yung ang lifestyle nako, wa man mausab. Well, ana naman na nimo. Ang imo namang unsa pagsunod sa mando sa Dios, human ka maluwas, di man kay kuto. Mo bitaw ni dakong problema sa mga kadaghanang mga magtutuo karon human sila maluwas, wala sila kay bawo kung sa buhaton. After salvation, what? Mo ni dakong pangutana. Unsa may kung buhaton? Nawa man sila makakita sa tuyo, mando, pahimangno, plano sa Dios nga nagingog kanang human ka mutuo kang Ginoong Kristo, luwas ka naman. Tun-i ang akong pulong. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Tubo. Grow in grace. Tubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Unsahon man. Kini nga itong ibuhat. Samta na. Adlaw-adlaw tang tuon sa pulong sa Diyos. Mo niya itong pagtuman sa mando sa Diyos. Kasabot ka. So mauna, you see, many people who claim to be Christians or truly believe that they are, and yet, wag yun sila nakita sa ang mando sa Diyos, human sila maluwas. Klaro man na kayo, nga kung dili ka magtuon sa iyang pulong, dili mo tubo ang imong kalag. Dili. Magpabili ng batang gamay. Gitandi man kas gamayng bata, batang masukso.
Can you afford nga mahimo kang masuso all your life before ka kuha sa Dios? Namo na ang atong pagpatinaw nimo ato ni ipadayon ugma. Daghan kayong mga punto dinhi nga tingali wa gyud nimo matuhog o sabti pa. Ikinahanglan ang imong bukas nga pangunahuna, an open mind, bahin na kini niining mga butanga. So ato ipadayon ni ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini, magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon nga among gipahimoslan kining imong grasya. Salamat o Diyos sa imong patinaw kanamo pinagi sa balang Espiritu Santo. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong pagtubo diha sa imong kamatuoran. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.